Kitang mga Pilipino, hilig kaayo ta nga kung naga ni celebration, nagyo kaon. Mag-prepare gyud ta og pagkaon like birthdays, weddings, even gani pag-celebrate sa death anniversary, kanang katapusan sa pangadji, kaya sa namatyan, and even gani a little success sa atong kinabuhi graduation, we celebrate that one. In a way, we prepare food. And of course, we invite people. Ikaw nakasuway na ka nga gi-invite kag usa ka kumbira? Sa pag-attend nimo anang kumbira, asa man ka dapita gipalingkod? Didto ba sa VIP table or diri lang ka sa loyo-loyo nga bahin? Nga ikaw isip guest, isip invited lang, asa man sa kaganahan mo lingkod? Imo bang gi-aim nga makalingkod ka didto sa presidential table or VIP table, or ari lang ka sa kilid-kilid mo tago-tago lang ka kay mauwaw ka? Ang atong ebanghelyo karon kinutlo ni Saint Luke chapter 14 verses 1, 7 to 14. Si Jesus miingon, "Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan, kay tingali unya og may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo. Ug ang nagdapit kaninyong duha, moduol ug moingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka o mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua, kung dapiton ka, adto lingkod sa labing ubos nga dapit. Aron ang nagdapit kanimo moduol ug moingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas ipaubos, ug ang magpaubos ipataas." So, ang atong Ginoo nagpasidaan nya kung imbitaron di ay ta, dili ta mo diretso sa presidential table. Adto usa ta sa kilid. Kay of course mauwaw man ta nga mabadlungan ta. Kana bitawng libakon ta sa uban ba nga nganong naam na siya diha, kinsa man na siya? Nga wa man na siya labot diha. Daghang kay istorya ang uban, mauwaw ba ta? Not unless kung kita gidala ngadto sa nag-invite nato. Uy, ari diri. Kay nakoy lamisang giandam para nimo diri. That's the time we will go with him or her to sit there. Pero nagani uban nga mas mopili pa nga moingon nga ay diri lang ko, okay ra ko diri. Tungod kay mauwaw. Dili na sa ingon nga kanang manggiuwawon. It's because gusto lang siyang mo give way or mo respetar sa mga mas importante pa nga bisita. Ang iyang tanaw siyang kaugalingon is nagpaubos lang siya para lang mo give way sa uban. Og dili siya gusto nga kanang makita sa tanan. Kimo man nagiingon ni Kristo, ang magpaubos ipataas, ang magpataas ipaubos. Naiuban nga ganahag special treatment bisag walay niingon lingkod dito. Pero dako kay nang uwaw once mabadlungan ta. Kauwaw ra bagid taon ana. Matandog ang ato ang pride. Pero kung adto lang ka sa ubos nya mabalhin ka didto, dili matandog ang imong pride. Nga naman, wala man nimo gipasigarbo ang imong kaugalingon, wala man nimo gisaya-saya ang imong kaugalingon nga dapat adto jud ka kay importante ka nga tawo. Kitang tanan importante ta sa pananaw sa Ginoo. Lain-lain mag-judgment ang mga tawo nato. Mao na nga isip agig pamatasan atong tan-awon kung asa ta dapita dapat mo lugar, especially if there is a celebration.